Mabasa ta sa Salmo 78, versikulo 58. Kay ilang gihagit siya sa pagkasuko tungod sa ilang mga hatag-as nga dapit, sa ilang pagpangabugo siya tungod sa ilang mga larawan nga linilok. Gihagit ninyo ang Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta, ang Diyos nga hingkurog ang Israel sa diha nga paghatag sa napulo kasugo. Hingkurog ang bukid sa Sinai, kay nagsulti ang Diyos sa langit paghatag nini nga sugo, o ang mga Israel hingapa tungod sa kahadlok. Apan ari naman sa atong kapanahunan nga ang Diyos ang nagsugo ni ini, ang Diyos ang nagwarning ni ini, nga dili kamo magbuhat og larawan nga linilok, ni magluhod kanila apan karon dili papaigo nga magluhod sa sibahan, kay giprosesyon sa tibok kalibutan, pagpabalus sa mga tao nga ang Diyos nila giislan ang Diyos sa langit, makalilisang nga binuhatan sa kalibutan. Pamalandungaran ninyo makaigsunan, kay kita mga edukado naman, may edukado na kita. Naliksyon kita sa gibuhat sa Ginoo sa unang panahon. O karon, dili lamang kay gilapas nila ang adlaw papahulay, kundili ilang giliso ang adlaw nagpapalay ngadto sa Domingo. Kinsa naghimo ni ana kamo na sayod, kay dako nga simbahan mga nagpasiugda sa tuig 336. Mabasa ninyo na sa Catholic Convert Catechism of Catholic Doctrine page 50. Nga nagmeeting sila dito sa konsilyo sa Laodicea nga ibalinta ka na ipapulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Gibalhin, gikoreksyonan ang Diyos sa langit nga nagsulat sa papan nga bato sa iyang kagalingon tudlo. Wala ganit piyal sa Diyos pagpasulat kining napulo kasugo kang Moises para ang tao dili mag-usab-usab. Gihaguan sa Diyos pagsulat ang napulo kasugo, apan ari ang mga tao atong masayran giliso gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Di ba oray pagrespeto sa mga tao sa Diyos sa langit nga nagbuhat sa kalibutan, nga bisan pa si Kristo sa dinhipa sa yuta, nanumpa manggani si Kristo nga ang kasuguan dili gyud pagsayloan. Mabasa ta Matthew 5 versikulo 17-19. Isulat ninyo, si Kristo na ni, kung giun sa pagtagad ni Kristo ang balaod makaigsunan. Para kita mo batyag sa kasaypanan nato, para dili nato basulan ang Ginoo kung mupadala og balatian. Matthew 5, 17-19. Yun diri, ayaw kamo pagunahuna nga miani ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako miani dili sa pagbungkag, kundili sa pagtuman niini. Gibungkag ba ni Kristo? Wala, anak sa Diyos na. Gipadala rin sa kalibutan. Nanumpa si Kristo, wala mo ani para pagbungkag. Versikulo 18. Kay sa pagkatinod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta, walay paggasayluan sa kasuguan, bisan usa na lang kakudlit, usa katulpok niini hangtod ang tanan matuman. Nanumpa si Kristo,
samtang magluntad pa ang langit ug ang yuta. Nan kay naa pa may langit ug yuta, nagluntad pa man. Ingon ni Kristo, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang ka kudlit ra gani. Kanang kama period, di pagsayloan na. Ultima makaigsunan kudlit gani. Dili ipa kuha ni Kristo hantud ang tanan matuman. Og may pasidaan ba yan ni Kristo? Versikulo 19. Tungod ni ini, bisan kinsa, di ba apilta ni ana? Apilta ni ana, kay bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing diyutay ni ining mga sugo o magapanudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon kini siya pagaisipon nga iwit didto sa ginharian sa langit. Apan bisan kinsa ang mga tuman o magapanudlo nini kini siya pagaisipon nga dako didto sa ginharian sa langit. Isa nang ka ni ana nga pagpanumpa ni Kristo makaigsunan nga ang kasuguan wala niya bungkaga. Apan ari mga tao nga nangahas sa pag-usab sa balaod gikan sa Sabado giadto sa Domingo. Kamu daw na kung ikaw ang Diyos ni ana, di ba masuko kamo makaigsunan nga ang imong sugo gipanamastamasan? Sulay pag-usab-usab kining gobyerno sa Amerika. Sulay pag-usab kanang ilang balaod din eh. Di ba mabilanggo ikaw? Apan ari ang mga tao nga nangahas sa pag-usab-usab dili lamang sa paglapas kundili giusab mismo ang balaod, giliso ang balaod sa Dios. Ang Dios sa langit nga nagbuhat sa kalibutan, pinagi sa iyang pulong gawas lamang ang mga butang sa kalibutan, gisinan ka ni ana, nga gahom sa Diyos. Paingon sa Diyos, let there be light. Unya, migawas ang light, pulong lang na niya, nugawas. Paingon sa Diyos, mugawas ang mabuhing binuhat sa katubigan, hinggawas ang mga isda o gantanan, pulong lamang ka na. Doon sa kagamhanan, mao kini nga Dios ang inyong gipanamastamasan. Kansang iyang sugo karon, dili lamang kay gilapas ninyo ang balaod sa Dios, kundili giusab pagyud ninyo, gihagit ako tungod sa inyo malarawan nga linilog. Karon naghinga-hinga na ang Ginoo tungod sa iyang pagpailog, apan dili na magwanta sa Ginoo kay naghinga-hinga na. Tungod kay dili naman magwanta, nan gibuhat sa Ginoo ang iyang bahin. Unsa iyang bahin, pagdili nato kini tumanon ang balaod, ato balikon pagbasa makaigsunan kato iyang pasidaan. Kung dili nato tumanon ang balaod, unsay buhaton sa Ginoo? Levitico 26, versikulo 13, sugod ta sa 13, hantod sa versikulo 16. Ako mao siyuba nga inyong Dios, nga nagkuha kaninyo gikan sa yuta sa Egipto aron kamo dili maulipon nila, o gibunggo ko ang bara sa inyong yugo o kamo gipalakaw ko sa pagkamatarong. Apan kung kamo dili magpatalin hog kanako og dili magabuhat kaninyo nining tanan nga mga sugo. Unsa mga sugo? Kining gisulti gani niya di sa bersyon og to nga dili maglurog sa larawan, nga magpaulay sa idling papawlay. Unya, Israel ra ka na ang gisugo, way tay labot.
Manaingon dito, di ka magpatay, di ka mga watwatay labot ni ana. Ang tanan kasuguan, iya na sa tao. Nya kay wala man kinibo hata sa tao. Inyong gisalikway ang akong kabalauran. O ang inyong kalag nagatamay sa ako mga tulumanon. Di ba gitamay? Wala tagda. Ang balaod. Gitamay. Gipanamastamasan. Giusab ang balaod. Nga ka nga balaod. Ang Diyos ang nagsulat sa papan nga bato. Sa pagkaagi nga dili pagabuhato ninyo ang akong tanan mga sugo. Kung dili magalapas kamo sa akong matugon. Ako usab. Magabuhat kaninyo ni ini. Ako magpadala kaninyo og kalisang, tisis, hilanat, magaot-ot sa mga mata, o pagasakiton ang kalag, o magapugas kamo nga kawang lamang sa inyong binhi, kay ang inyong mga kaaway magakaon nini. At sa daw, sulti diri? Ako ang Ginoo nagsulti. Magapadala kaninyo og tisis, hilanat, tanawa karon makaigsunan. Kanang gitawag nila coronavirus. Di ba gikan ka na sa baga? Himong pulmonya. Unya, hilanat. Pagkaklaro, dili ang Satanas ang nagpadala ni ini. Tundili, mismo na ang Diyos ang nagpadala ni ini. Balikon jud nako pagbasa. Ako usab magabuhat kaninyo ni ini. Ako magapadala kaninyo og kalisang, tisis, og hilanat nga magaotot sa mga mata. Ni ana karon nga nagpalibog ang mga tao. Kundi gikan ang coronavirus nga gitawag nato karon coronavirus. Dili pa lamang kini mao makaigsunan. Kay mabasa ta diri sa bersikulo 25 og pagadadaan ko kamo og espada nga panimalo sa paglalis sa akong tugon og pagatigumon kamo sa inyo mga lungsod og ako magapadala og kamatay sa taliwala ninyo o tugyan ko kamo sa kamot sa mga kaaway. Padalhan ko kamo kamatay. Pestilence ni ana. Unsa pa'y inyong ikalibugan. Kinsa nagpadala ni ini. Dili ang sentipiko makaigsunan. Dili ang yawa ang nagpadala ni ini. Kundili ang Diyos na mismo kay inyong gilapas ang balaod nga gihatag niya ngadto sa Israel. Makalilisa ang makaigsunan. Tungod ni ini, kay ato kini makaigsunan na saksihan nga ang Diyos di ay mismo ang nagpadala ni ini sa tuyo nga ang tao mo bati nga dunay Diyos sa langit nga nagbuhat sa kalibutan kay kini nga Diyos ang nagpadala kanato og balaod apan gihimo sa mga tao nga walay pulos ay ang balaod. Ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan gipanamastamasan ay ang pagka-Diyos kay giislan ang iyang pagka-Diyos sa mga sinaktsap nga mga larawan nga linilok. Hinungdan nga ang Diyos wala na makagwanta ni ini. Ako magpadala kaninyo og tisis, hilanat og kamatay. Klaro ba makaigsunan? Wala ba ako mangingon nga ako lamang kini? Unsa may atong himuon ni ini makaigsunan? Kay niya naman gayud. Bisan unsaon pag imbento sa mga tao kung unsay dapat tambal ining virus. Research ko sa internet makaigsunan ang diferensya ning virus o bakterya. Lahi ang bakterya, lahi ang virus. Ang bakterya may kinabuhi. Apan ang virus walay kinabuhi.
Unsa ang pagpatay nimo kanang walay kinabuhi? Bisan unsaon nimo pag-spray kana kay walay kinabuhi. Ang bakterya mao ang mapatay nila kay may kinabuhi ang bakterya. I-research ninyo sa internet. Haniti man kamo sa internet. Ang diferensya sa virus o bakterya, lahi makaigsunan. Mananggingon ko, walay tao nga makaimbento ni ini pagsumpo kining virus kay walay medisina nga mopatay sa iya. Gawas sa Dios lamang ang nagpadala ni ini. Kung ihunaw na niya kini nga mga balatian, kay ang tinuod gipadala niya kini para ang tao mo balik, para ang tao mo balik sa pag-alagad sa Diyos nga buhi nga nagbuhat sa kalibutan. Sa kini sa pagpahinomdom kanato nga nalimot na kita sa Diyos nga nagbuhat kaninyo og kanako. Ipanamastamasan ta ang Ginoo. Giislan ta iyang pagka-Dios sa may estatwa nga malarawan nga linilok nga gihagit nato ang Dios. Karon nga panahon atong pamalandungon makaigsunan. Unsay atong buhaton nini? Wala na magyoy mabuhat nato nini pagsumpo nini. Kung dili ang Dios na lamang gayod, nagulat kita sa kaloy sa Dios. Nga unta ihunaw na kini. Kay bisan pa sa among sitwasyon karon, na gusto na unta kami mo uli ngadto sa Pilipinas. Unsa ang pag-uli? Kay mao kini ang kahimtang nato. Ang Dios mao makagsunan ang naghatag niini. Atong humukom na ang atong kasing-kasing sa pagkamasinulundon sa Dios. Kung unsay gisugo sa Dios, dapat tumanon sa tao kay masuko ang Dios kung atong lapason ang balaod niya. Moingon tingali kamo, Mr. Serrano. Nagampo kami dito sa among simbahan. Nagpuasa man gani kami. Nagsakripisyo gani kami. Oh, nagsimba kamo sa Dios. Apan adto ta sa Biblia. Kung ang tanan pagsimba, pagampo, dawaton ba sa Ginoo? Dili naman kini pagdaot kaninyo makaigsunan. Kundili ato lagi sikapon ang Biblia kay Biblia lang gayud. Amutugan kanato kun unsay paagi yang atong pagampo dawaton sa Ginoo. Lucas 6 versikulo 46. Isulat ninyo kay kini nga teksto delikado kini sa ako kay makaingon niya kamo gitamay ko kamo. Lucas 6:46. Nganong mutawag man kamo kanako, Ginoo, Ginoo, apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo? Di ba sa ko na? Nganong mutawag man kamo kanako, Ginoo, Ginoo, nga di man kamo mutuman sa ginasugo ko kaninyo? Palandong tagid dawat sa Ginoon atong pag-ampo. Kaya naghilak pagani kita sa simbahan sa pag-ampo. Para dawaton sa Ginoo di ay sa Biblia. Kangilaran hinoon sa Ginoo. Nga nung magtawag man kamo kanako, Ginoo, Ginoo, nga di man kamo mutuman sa ginasugo ko kaninyo. Mayon tingali kamo, nagtuman mamigsugo, Mr. Serrano? Di kami mapatay, di kami mangawat, nagtuman kami. Oo! Pero giisla ninyo ang uban balaod. Ang uban balaod gituman. Apa na uban balaod giislan. Ato na mabasa kay ato na manggyon na balaan. Nga ang Sabado giislan ngadto sa Domingo. Klaro manggyon kaayo kana dili man pagdaot kay sila manggayod ang nag-ilis ni ini makaigsunan. Kamusta man ang pag-ampo? Dawaton ba sa Ginoo? Nga ilamang giislan ang balaod sa Ginoo? Marcos City, versikulo 7 hangtod
sa 9. Isulat naman ninyo kay kini sakit-sakit kayo nga pagkasulti ug dili man kini ako makaigsunan, di ba? Magsinabtan na idaan kita. Sakit kini tuod bation sa mga tao nga wala mangitag kamatuoran. Apan tamis kini bation sa mga tao nga nagkinalan og koreksyon gikan sa Biblia. Marcos 7, versikulo 7 hantod sa 9. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilaman gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Ang Domingo balaod nga hinimo lamag tao. Unsay sulti sa Ginoo, kawang lamang. Kanang pulong kawang gidawat, wala dawata. Kawang lamang ang inyong pagsimba kanako, sanglit sa inyong pagpanudlo, inyo man gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Versikulo 8. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Ang Sabado sugo sa Dios gibiyaan. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Ug mao'y inyong gihawiran ang gikabilin-bilin kalagdaan sa mga tao. Pagkaklaro man tinaw pa sa kristal ang sulti sa Dios. Di nasala ang Dios, kita naan may sala. Nagsimba kita di ay. Apan ang atong gituman dili na ang sugo sa Dios. Ang sugo na sa tao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios, ug mo'y inyong gihawiran ang gikabilin-bilin kalagdaan sa mga tao. Versikulo 9. Og siya mingon kanila, maayo gayod ninyong pagkasalikway sa sugo sa Dios, arong inyong kabantayan ang inyong gikabilin-bilin kalagdaan. Maayo pagkasalikway. Karon kundi manggaling ikaw ni anang grupo mga kaigsunan. Magpabilin ba kamo ni anang grupo Magpabilin ba kamo ni anang pagtulunan? Kansang pagsimba wala dawata. Kay giislan ang kasuguan. Giislan ang pagka-Diyos. Inay ang Diyos sa langit ang simbahon. Gipulihan og mga dibulto nga mga Diyos-Diyos. Kilalahan ninyo kung diin kamo karon makaigsunan. Karon dili padugay. Ato nabalaan ang programa ni anandakong simbahan. Nga nag-schedule sa una sa Mayo 14. Ako ito gibantayan. Nag-schedule siya sa Mayo 14 nga ang tanan mga religious leader mag-ipon dito sa Vatican para mag-meeting nga mag-usa kita sa pagsimba adlaw Domingo. Kay ilang panumangil nga tungod ining coronavirus mao ni hinungdan ipadadaan kita kay wala ta magkahiusa sa pagsimba. Tama na, wala ta magkahiusa. So kinahanglan magkahiusa kita sa Sabado dili Domingo. Kay dili mo na husto ang imong tunong. Nga dili mo hunong kining coronavirus. Kay wala kita magkahiusa sa pagsimba. Husto ikaw. Husto ikaw. Apan ngano man nga usahon nimo ang mga tao pagsimbag Domingo. Nga dili man ka na balaod sa Ginoo. Mag-usa kita sa adlaw Sabado. Kay mao kini ang sugo sa Dios. Kung gusto nimo ang coronavirus mo honong, kinahanglan. Karon kay wala man matuman kay may coronavirus. Nag-schedule og lahi na pod nga schedule. Nag-research ko magkaisunan. Ilang meeting na pod na schedule sa October 11 ngadto sa 18 karon nga tuig 2020. October 11. June, July, August, September, October. Sa amura gihapon ang meeting.
Kamo na lamang ang may balo makaigsunan. Kung unsay inyong pagabuhaton. Diyos sa langit nga nagbuhat kaninyo. O mga tao nga naghimog Diyos, Diyos, kay giislan ang Diyos sa langit. Walay kahadlok nga ang Diyos sa langit. Nagkastigo sa Sodoma o Gomora. Tungod kay nahimong dautan. Nagkastigo ang Ginoo sa lunop panahon ni Noe. Kay nahimong dautan. Karon ang ikastigo sa Ginoo sa katapusan panahon dili na tubig. Kalayo na makaigsunan. Ang isunog sa Dios ato mabalaan nga mo na ang katapusan. Kining Dios nga inyong pasapalahan mobalik sa dili madugay. Mobalik sa dili madugay. Alaot kadto mga tao nga miipon nini mga tawhana nga nuduyog sa pagsimba sa mga dibulto, nuduyog sa pagsimba sa adlaw Domingo nga dili man mao kana ang adlaw nga igpapahulay. Sayran ko kamo makaigsunan. Pagbalik sa Ginoo, wala na'y unya panahon nga makaikyas kamo. Unsay atong buhaton? Mga tao kini nga nagpasipala sa balaod sa Ginoo. Wala tudluhi ang mga tao sa dili pagkaon og karning baboy. Wala tudluhi ang mga tao sa dili pagkaon sa mga ginadili sa Dios. Kay kuno mahinglo na apan wala nila basaha. Sa Isayas 66 sunugon ano nga kaon ni ining tanan nga mga mananap. Isayas 66:15-17. Di man ko maghadlo ka ninyo makaigsunan. Di man ko nga mag-out kamo. Kaya ako duro ko kaon ng karning baboy sa una. Kaya man ko tuloy. Duro ko kaon bisan unggoy mo kaon ko sa una. Wala ko pili. Apan karon. Kay gipahibalo kita sa Ginoo. Nga ang magpadayon pagkaon niini. Nagsulti sa Isaiah 66:15-17. Kaya niya karon si Obamo anhi uban ang kalayo. Di ba future na? Future pa buton na magdalag kalayo. Og ang iya makaro masama sa limpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko og kabangis. Og iyang pagbadlong uban ang mga siga sa kalayo. May dalag kalayo. Kay pinaagi sa kalayo, si Oba mo pahamtang sa hukom. Hukom na, kalayo na ni hukom. Kinsa isunugon, ang nagtuman sa sugo. Pagka imposible man na, ang naglapas. Kay pinaagi sa kalayo, si Oba mo pahamtang sa hukom, o pinagi sa iyang espada ay babaw sa tanang unod, o ang mga pinatay ni Oba daghan. Kinsa ipatyon? Versikulo 17. Kadtong nagabalaan sa ilang kagalingon, nagaputli sa ilang kagalingon, aron pag-adto sa mga tanaman, luyoso sa dihas taliwala, nagakaon og unod sa baboy, og ang dulumtanan, og ang ilaga, kay daghan pa ginadili. Silang tanan, magadungan, pagdangat sa katapusan, nagaingon si Oba. Sa English, will be consumed. Tapuson, mga kagaraan. Tungod din, pamalandungan taon ninyo makaigsunan. Ako magtudlo, walay cover para kamu mga luwas, kita mga luwas, makaiskapar sa kalayo. Ay, Kuber-kubiran nimo. Di kabaluan mga tao. Unsa nga adlaw aton tingsimba naman? Sa bagong langit, bagong yuta. Okay, basahon tani. Kay palabo itong tagapon. Unsang adlaw sa Domingo ba? Isaiah 66:22 hangtod sa 24. Balikon ko. Isaiah 66:22
hangtod sa 24. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug bag-ong ngayota nga akong pagabuhaton. Palaboton ta ni. Kay baguhon lagi kining kalibutan ta. Magapabilin sa akong atubangan mingon siya ba, mauman magapabilin inyong kaliwatan o inyong ngalan. O manabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa. Gikan sa usa ka adlawng igpapulay hangtod sa usa. May katapusan ba ang igpapulay? Ang tanan katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan mingon siya ba. Unsa nga adlaw anting simba sa bagong langit bagong yuta? Dili Domingo. Nagpabilin kinigikan sa kreasyon ang Sabado. Kay handumanan kini sa pagbuhat sa kalibutan. Kibali birthday kini sa kalibutan. Kay diha na'y mugso ang kalibutan. Na kumplito pagbuhat ang kalibutan. Hinungdan matawag nato kini nga birthday. Imo birthday, Marso, unya, December ka mag-birthday. Dili mo sab ang birthday. Muna ang Biblia makaigsunan. Gikan sa Eden, hantod sa bagong langit o bagong yuta, Sabado ang atong pagsimba. Karon ipadaan ta pagbasa, kung unsaon sa Ginoo ana naglapas niini nga balawod. Versikulo 24. Og sila nang gula, og nananaw sa mga minatay, sa mga tao nga na naglapas. Minatay. Sa mga tao naglapas kanako, kaya ang ilang ulo dili mamatay, ni mapalong ang ilang kalayo, og sila mahimong usa kadumtanan sa tanan mga unod. Ang mga nagalapas, sunugon ni ini makaigsunan. Apan, napay panahon in taon makaigsunan. Napay panahon. Ako gikan ko ni ana makagilaan. Nagtubo ako sa akong kapuapuhan kana nga mga simbahan. Apan, sa among pagkabati nini, akong tatay, mao ang akong handumanan. Kung wala ang akong tatay magbato, kagibato niya ang Adventista nga nagwali dito. Kung wala ang akong tatay magbato, dili kami ma-Adventista. Nga naman, nagibato niya na Adventista? Oo, kay pagbato sa akong tatay, kay nagtuo nga gidaot kini nga relihiyon. Hindalagan kini siya sa simbahan. Nangutana sa pare, gibato ko ang Sabadista. Kay nganong maingon dili mauning atong igpapaulay. Kay Domingo, unsa gyud padre diha sa Biblia ang igpapaulay Sabado o Domingo? Kay di man lagi pabasahon og Biblia. Nagkanutugan man ning taon ang pare. Yung Sabado ang igpapaulay. Pero kay mo niya nato na andan gikan pa sa atong katigulangan. Nudukot sa huna-huna sa akong tatay. Nga naman nga tumanon taman kining dili sa Biblia. Hinungdan, kung wala magbato ang akong tatay, dili kami ma-Adventista. Mao kini ang kaagi ni inyong speaker mga kaigsunan. Sa daghan katuigan nga nagtugan akog matuod, daghan ang mga bato nga gilabay kanako. Apan ang Dios sa langit nagreserba sa akong kinabuhi. Kay ako magtugan sa walay lipod-lipod. Masuko, masuko. Basta kay mao kana ang kamatuoran. Apan alang sa mga tao nga edukado kaayo makaigsunan. Tagsara edukado nga mga tao nga masuko sa akong wali. Tagsara. Naitabo kini dito sa Zamboanga, nagwali ko, akong trumpa, loudspeaker, at tubangan sa attorney, balay. Pag abot ini nga tupiko, nagtapok ang mga tao, madto sa attorney, o niya ingunat ang mga tao attorney,
Di ba nimo mapahilom ka ng babaan ng sisirano? Nga naman nga, gidaot-daot man gyud kining atong relihiyon. Unsay tubag ni attorney? Iyon attorney, paminaw lang mo. Kay kanang babaan ng tawhana, puro dokumento. Ano kay kailangan edukado ng mga tao? Basta may gibasa lang ayaw, dili na mo basol kay edukado. Basta may dokumento, dili ka na iyang kagalingon. Mo kini makaigsunan ang akong batasan sa pagtudlo kaninyo. Walay cover-cover. Ang mga tao lamang nga nangitag kamaturan, magpasalamat. Apan ang mga tao nga wala magngitag kamaturan, kaya namatan pa kamatyan, dili nato na mapugos makaigsunan. Katapusan, imbitasyon sa Ginoo kaninyo, nining coronavirus, atong mabasa din sa ikaduhang Korinto 6, versikulo 17-18. Busa, panggula kamo gikan kanila, o magpalain kamo gikan kanila. Nagaingon ang Ginoo, ayaw na kamo paghikap o mahugaw. O niya pagahinangpon ko kamo. Unsa ang imbitasyon? Panggula kamo gikan kanila. Kinsa nang kanila? Kana mga tao nga malapasiro sa sugo sa Dios. Mukaon sa tanan ginadili. Palainon kita. Gitawag kita. Panggula kamo gikan kanila. Magpalain kamo gikan kanila. Kanang pulong mulain. Mubalin ka sa isang relihiyon. Mubalin nga ito sa relihiyon. Pero pulos mukaon sa tanan, mahugaw nga kalanon, wa ka mo makabulag ni ana. Tibuok nga relihiyon sa kalibutan. Isa lang ang matuod. Kay Seventh-day Adventist. Pangita pa kamudlain relihiyon nga nagtuman sa tanan balaod sa Dios. Di na kamo makakita. Gawa sa Seventh-day Adventist. Napulo kasugo, kasugoan sa pagkaon, mo kini nga turil ang gisulti ni Kristo. Turil nga pasudlan sa akong karnero. Bumulag kamo kaniya, mga tao ko. Samtang napay panahon makagalaan. Akong gihangyo unta, nga sulbad sa WHO, nangitag kasulbaran in taon, nga masumpo kining nga virus. Apan hangtod karon wala pa makakita. Kung galing na minaw man kamo mga pangulo sa nasod, ang Biblia nagtuguan, ang hinungdan nga ang Diyos nagpadala niini kay gilapas sa mga tao ang balaod. Tabang kamo mga pangulo sa kanasuran, kung galing na makapaminaw man ang World Health Organization, tabangi ang mga tao pagsulti nga tuman kita sa balaod sa Diyos. Kay mao'y hinungdan ang Diyos ang nagpadala ni ini sumala sa giwali diha sa balaan kasulatan. Tabangi sa pagsibya nining kamaturan. Mga pangulo sa kanasuran, tabang kamo sa pagwali ni ini. Pasundaan mga tao sa balaod sa Diyos. Para ang Ginoo maluoy sa atong pag-ampo. Kay nagsigi kitag ampo-ampo pero dili mo tuman sa sugo sa Diyos. Oo, Mr. Sirano, nagampo kami sa among simbahan. O, tama na. Maayo ka nagampo ka mo. Pero ang kulang nang kayang pagtuman, wala ninyo tumana. Ang balaod sa Diyos. Muna ang Ginoo na ingon. Nga nung mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga di man kamo mutuman sa ginasugo ko kaninyo. Kining mensahe nga akong gipalanog kaninyo makaigsunan dunay tiyali masaktan. Apan tuguti nga ang balaan espiritu magahikap sa inyong kasing-kasing. Kay dili man kini akong kagalingon pulong. Sa inyong Biblia na amang gyud makaigalaan. Ang atong tuyo dili pagdinautay, pagdinagmalay.
kundi ang pagtudlo sa kamatuoran. Ang Dios sa langit, ang gikinahanglan dili kay ampo-ampo lang. Ang gikinahanglan dili kay ang paghalad o dinagko nga paghalad. Kay ngon ni Prophet Samuel, to obey is better than sacrifices. Ang pagsugot, labi pang maayo kaysa mga halad. Natunta ang Diyos magauban kanato. Karon tapos unta kini makaigsunan sa pagampo. Ginoong Diyos, anaka sa kalangitan, nagpasalamat kami na ikaw nagpaybalo sa katawhan sa kalibutan, sa pagbadlong kanila sa paglapas sa imong balaod, sa pagbadlong kanila sa pagpuli sa imong pagkadiyos, nga gipulihan sa mga dibulto. Pasalamat ikaw nga Diyos sa langit, nga nagpadala ni ining mensahe ngadto sa katawhan. Kung kinsa man ang imong matinaw, hikapa ang kasing-kasing, nabubulag ni anang rupuha, ug moipon sa imong makatawhan, nga mga pinili nga nagtuman sa balaod nimo. Apo, itugyan na mga among kinabuhi, nga apil kami makadawat ni ini nga kastigo, apan may saad ikaw, nga magpanalipod sa imong makatawan. Sa Salmo 91 na ingon ikaw, mga pukan sa kalibo diri sa tuo, og sa wala mga pukan ang 10,000 apan dili kini mudangat kaninyo. Pasalamatan ko nga kining imong saad, imong tumanon, ang bugtong na among saligan lamang kanang imong saad. Wala na'y proteksyon na among ipangita. Kay walay mga medisina nga makasalantan ini. Gawas lamang ang pagsandig kanimo. Ikaw ang matuod nga Dios nga mubalik sa kalibutan. Dawata lamang kami nga pinasaylo sa among masala sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Bueno, dili ko malimot sa paghatag o pagpangamusta sa ato mga higala. Naon ko din sa Florida, dili ko malimtan ang pinakasuod ko nga higala, Mr. and Mrs. Ephraim Romero. Kamusta man kaem diha sa imong kahimtang karon? O gadto sa ato nga mga kaigsunan, Lo Dodong Silvano og Delia. Kamusta ka mo diha? Ikaw lamang among usab nga ginahatagan og pagtagad. Og adto kang Lorna Madrio na among suod nga gala nga mag-uban-uban kita santang diha pa kami. Nalimot na kita sa pagsuroy-suroy tungod sa kahimtang nato. Katong lista. Adto sa atong mga minahal sa kinabuhi-usab, ang pinakasuod nato, among parinti sa Missouri. Hello, Pusing. Kamusta ka diha? Kapay-kapay pa? O gadto sa ato nga mga kaigalaan nga tigpaminausab ni ini. Akong nakita ay inyong pangalan diri sa Facebook sa atong live nga wali. O gadto sa kang Chris Mendiola nga naa ka karon ay bulo ako. Nga naa ka sa kahimtang. Ang Diyos na lamang mahibalo may tungod sa imong kahimtang. Nag-apo kami kanimo, Chris. Ikaw nagtabang sa bulaton sa Ginoo. O gadto sa lain nasod. Sa Japan. May ato makigsunan sa Japan nga nagapaminaw usab diin. Kamusta tata, Chiba?
Tiger King og Siningay naka sa Japan. Ngadto sa Saudi Arabia. Kita ko ang pangalan nimo diri na diay nagsunod sa Saudi Arabia si Bibing Reyes Sumumiro. Kamusta ka diha Bibing? Naka sa Saudi. Ang Ginoo magpanalipod kanimo. Labi na sab ngadto sa Iloilo. Natay igsoon nga nasa Iloilo. Si Balyarta Salapar. Og sa Cavite, si Cornelio Digal. Kamusta ka diha? Og may ato igsoon diha sa PPH sa Manila. Si Benji Kerr Silva. Hi, kamusta ka diha? Og ako sabi pangamusta. How are you? Mr. Carlos Ford, how are you there in Panama? Are you okay? I pray with you, Mr. Carlos. Og atong padala ang atong pangamusta nga dili na ako malimtan sa tibuok kalibutan. Isa na lang kaigsoon ang nabili nako si Pastor Wendell Mungaya Sirano. Kauban ni Esther kami namang duha ang nabili niya magsuon. Sa unom kami ngagsuon. Ako ang kamagulangan. Ug siya ay kaupat ngagsuon nga lalaki. So, kamusta ka, Handel, diha? Pastor Sirano? Nga, nahibalo ko, daghan na nakaila ka kaniya. Kaya nagkadiin-diin siya nga dapit. Kabot siya sa Amerika, Japan, ito sa lain-lain nga nasod. Kaya kikinhanlan ang iyang talento sa Ginoo. Nampo lang ko nga magapadayon ang maayong panglawas kanimo. O kunahon ko sab ngadto sa nasulat sa Facebook si Marilyn Bailon o si BG Baraba, si Rodelyn Joy nga maninoy ko nimo, nahibalo ko. O si Remil Domingo, labi siya sa si Jopri Pordan, Nimrod Galorio, o si Joe Galicia. Mga suod ko kini nga may gala. Padala ko ang akong pagpangamusta sa akong anak, Pastor Jiwi Sirano, nga dugay na siya nasa India sa Pagadian. Kaubasta ni Jean, ang sila mga anak. Kamusta ka mo diha? Og labi na sa sakop, sa iglesia diha, sa Gipos, Dao, o uban pa diha nga mga dapit na wala na ako madumdumi. Kamusta ka mo diha? Anang distrito ni Pastor Jiwi. Manaon ta ka mo sa mayong pagtuo pag-alagad. O ngadto sa kanhiwa district leader nako, nasod si Pastor Johnny Kalibod, kauban ni Ma'am Inday, o ni Pastor Barili, kauban ni Ma'am Inday. Kamusta ka mo diha? O dugay nako mapangamusta ang akong district pastor sa una. Si Pastor Hermie Balista. Asa ka karon, Pastor? Mangamusta ko basin nakabati ikaw. Og labi na kang Pastor Gengeng Asoy. Isuod kami ni ini nga mga district leader ug Pastor Buki. O ngadto kang Pastor Flores nga nag-retire na kauban sa iyang asawa si Ma'am Tersita. Kamusta mo diha? Labi na sa atong district pastor diha sa Kidapawan, Pastor Carolino, kauban sa iyang asawa. O sa tanan, membro sa ato iglesia diha sa Kidapawan. Diyan kami na membro diha. Labi na sa among anak na si Bulibin Sirano, kauban ni Jid, o si Bozi, kauban ni Pare, Bisana. O sa tanan nga mga kaigsunan usab sa Arakan Valley. Extend ang akong pangamusta kang Randy Kalayko, nasuod kini nga higala sa akong bata.
ug sud kami usab kini nga pamilya. Hi Randy, ikaw kalay ko. Og ni Papa nimo si Mario, kamusta man mo diha? Og sa tanan nga mga kaigsunan ta diha sa Rojas, sa Antipas, og sa Greenfield, og sumala sa nabasahan ko diri ang pangalan ni Alvin. Hi Alvin Rosalinda. Suod ko kini nga pamilya. Adto sa Tagum. Kamusta si Ronald? How are you Ronald? Nana ka di ay diha. Ikaw ba ni Inday? Og di pare. Tanan nato nga mga nagasubaybay ni ining tulumanon. Magkita kita sa sunod naman na panahon. Kaya mag-develop naman pud ko sa usa ka suhito nga angay niining atong kapanahonan. O mayong gabi, mayong buntag kaninyo.